sa DYRC Action Radio Cebu karon tatagud bag discuss ta og tabugon no ang mga issues sa press release pod si uh, tabugon municipal councilor Francis Salimbangon na karon ex-officio board member ha huh? og uh, ako sa ning basahon kining message ni Ator ni Josephus Birondo Jimenez ang mga pulong ni Tutol Moraman o magsenador o magkongresman sa Cebu City South <laughs> <laughs> siya mga speechwriter ni Manoy digong kulang sa integrasyon bitaw no kana si Andanar ba Martin Andanar murag ang feelings niya very bright man siya kayo. No? Pero tanaw ko pulpul na tawha ha? na. Ngano <laughs> mo na gikuha ni Digong? Kaniya hay rating nga pag uh, pag sorbe sa mga senador ika 40. <laughs> well, uh, sorry, uh, sorry. Ah, uh, sorry. Uh, may buntag ni Nards di sa Cagayan City. Onya ningon si Atty. Josephus Binondo Jimenez. Dili ka mao oh, ang speechwriter ni Digong. Mas maayo si Teddy Luxin, speech writer ni Tita Kuri. O, oh, tinood, oh, yes. ingon uh, uh, si Tony Diluso, uh, magkalagot ng manager sa bangko sa ES Porto na, Ako, di lang sa kumukuha na na. Dila di lang sa na kay I really don't know the beginning of the story. Uh, uh, ako na anad dakonga, dili kung muda discuss og. Uh, Kanang ka pang personal. Ah, uh, Ingon si atone Josephus Berundo Jimenez. Hard life of Hidalin drives hard work. And persistence, perseverance, and tireless sacrifices. Uh, uh, Onya. Okay. K. Ah, uh, si Sir William Medici, ang uh, former director sa PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Si Mr. Joe Tumungha, ang ah uh, kining labor representative sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Kini si Sir William Medici. Kaila ko ni ano kay kuan ni siya kaning mangiluyon gani siya na ay mga maghilak gikan ospital kay dili ma hibawan kon kinsay makatabang nila ipalitog tambal ibayad sa doktor si uh, sir william medici pertindigan nang natabangan no mo na nga uh, I believe that uh, God is nearer to Sir William Medici tungod sa iyang pagkamayong tao. Huh? Taghang natabangan ni siya. And I hope that uh, Sir William Medici uh, makuhaan gihapon. Uh, mapaduol gihapon sa ginoon. <laughs> May buntag ni Ephraim Oporto, ni Julius Mindusa, ni Marden Yaris, Ha? Ni Nars Ricaldi o uban pa. No. Now, tuguting nga uh, akong basahon ng uh, gitex ni board member Francis Salimbangon. Actually, kana si Francis Salimbangon, ex officio member ni sa Cebu Provincial Board. Uh, representing the Municipal Councilors League, no? kay Municipal Councilor man sa uh, Tabugon, no? Onya ang ka asar ah, batong iyang kuan yang uh, gitex nako dara oh dara ingon siya namanggoy pa uh, kuan namanggoy yau-yau kuno sa radio nga Siya kunoy gipasanginlan nga gustong mo destroy ni Tabugon Mayor Segfredo Duterte. Ah labi na natunggi pangkiha si ah, Mayor Duterte nga ang iyang tao gipatrabaho sa iyang minahan, gipahatod sa iyang pamilya sa eskulahan, gipahatod sa, sa iyang nya ang nagsweldo munisipyo oh sa uh, quarry unya ang nagsweldo munisipyo O oh, unya pertindaghan ng mga abuso nga gihimo si Mayor Siegfried Duterte Tabugon isip po sa kamayor O oh. unya ning kalit og gawas ang pasangil nga si Municipal Councilor Francis Alimbangon nga uh, ex officio board member siya kuno yung nag mastermind in destroy niya <laughs> ningon si board member Benhor, si board member Francis Abellano uh, sa Salimbangon actually anak ni siya ni the late congressman Benhor Salimbangon kini si board member Francis Salimbangon. Ah. Ingon siya wala man ko ana, no? Ah. Hmm? Uh, Ingon siya nganong ngano man nga manghilabot maming tao nga, nga, mamigtao, nga mana sa among batasan. Na? Ingon siya ah uh, send my regards to our listeners lang tungod kay magkaatbang ni sa politika ako na dayon ang ilang i-blame dili pod siguro na maayo ha? nga mag-hire ka di taong magngak sa radyo nga mayon kag board member Francis Alambango nakaingon nagmastermind nga i-destroy ka tanawa siya kinsa nagkiha ni mo. Imo raman ang mga sakop. Nagkiha ni mo. O, so, labot sa mga salimbangon kung ikiha kasi mo mga sakop nga nabuhisit na sa na imong pagka abusado. Diba? Mayor Fredo Duterte. Ngayon siya, anyways, ilaman sad na nagpakahilom ra in town ko dere sa kilid. Ha, matod pa ni board member Francis Salimbangon nga anak ni the late congressman Benhor Salimbangon. Doko lang ko sa trabaho boss ili. Gani after decision diretso na ko sa akong gamay tabang sa akong mga kaigsuunan lungsod sa Tabugon. Libre change oil sa tanang habal-habal drivers pagkanindot gikan in town ni sa akong kaglingong tinigom this will be the third day a total of 450 motorcycles God bless and keep safe wow pagkanindot bayaning what no gihimo ni board member ex-officio Francis Salimbangon na mo municipal uh, municipal councilor sa Tabugon ang kanang kuan ang kanang issue sa Tabugon mga kaisunan na gidenay ni board member Francis Salimbangon na siya ay mastermind Halabintin nyo na ang mga trabahante ni Mi Tabugon Mayor Segfredo Duterte ang nagkiha niya, kaya sobra-sobra na ang kaabuso, sobra-sobra na ang korupsyon, matod pa sa nagkiha. Gilaliman ka, drive siya, service, hatod mga bata eskulahan, hatod sa pamilya, munisipyo ga seldo Ipatrabaho sa kwari, munisipyo ga seldo Karon, third term naman ni si Sigfred Duterte, kuwan man siya, kanang customs broker man eh sa Bureau of Customs until now tingali. Na karon, unya kuwan sa ni kanang ka, morag fourth degree ba to ni President Rodrigo Duterte? Ha? Huh? Karon, third term mayor naman siya, ang iyang asawa mo ay padaganon. Pero, daan na silang nahibao oh. nga wish ni the late congressman Benhor Salimbangon nga si iyang anak Francis Salimbangon mudagan og mayor naibaw na na sila anak ha so ang ang may tabuan eh si board member Francis Salimbangon kinsa municipal councilor sa Tabugon representing the municipal councilors leg mao bang sa asawa ni Tabugon Mayor Sigfredo Duterte nga karon kay maglisod ba ng mga Duterte das tabugon kay sukad pa sa una hangtod karon ang mga salimbangon na ay following di handapita pita huh? so kamang kamang jud nga asawa ni Mayor Siegfried Duterte pero pag tumaw sa isyo nga Gi dabu dabudabuhan og mga kaso si Mio Sigfredo Duterte ning gawas pod ning ngak-ngak sa usa ka tawo nga si Francis sa Limbangon maoy mastermind <laughs> mo na niingon si board member Francis A. Limbangon dele na tinuod na ang tinuod nga human sila sa session sa provincial board mo ole siya dito sa Tabugon kay ah, na siya free change oil aron di na makagasto ang mga habal-habal drivers as a matter of fact 450 motorcycles na ang nahatagan og libre nga change oil ha arang-arang pa na. <laughs> uh, sa pa ko mo commercial ningon si attorney ni... no, ningon si Sir William Medici. Thanks for the compliment, my friend. I'm just a simple public servant during my time in PCSO. More power to you and to YRC. Amping kanunay. Ah, salamat kayo, Sir William Medici. Onya di si Julius Basalan. Si ah Noel Fon Fondador. Ah Okay. Si A Oporto, Julius Mendoza, Mardin Yaris, o oh, si ah former Santa Fe Cebu Mayor Jose Titing Isgana. Kini si uh, Mayor Jose Titing Isgana, is a very uh, very intelligent uh, person. Kung ako masaya, certified public accountant ni. No? Kung walang sir, nagbalik sa Santa Fe, kamang-kamang ning kontra. Mga kaisyonan, ay lisuan dahil sino mga radyo kay Karun Tataw. Bumalik ang tulungan ng yagyagaan naman sa commercial alas 11.33. This time check is brought you by